Sugal sa baraha o sugal sa gugma? Sugal sa gugma. Kay ang gugma one time ra biya na. Nya ang sugal sige ta kapildi, wa tay maato. Ah, sugal sa gugma. Ay, wala ko kabaw. Di ka musugal? Dili, di ko masugal oy. Bisag gugma? Ambot lang, wala naman ko gugma ron ah. Gugma. Kaya ang baraha, mapurdoy man ta. Gugma di. Perminti man. Ay, sugal sa gugma, ma'am. Ana man jud ang kinabuhi, ma'am. Dapat mo ta masugal para makabalo ta sa result. So it's either makadaog ka or mapildi. So ang imuha gyung gustong dag-on? Ang gugma jud, ma'am. Sugal sa baraha. Kay og makadaog ta, pwede na to ipalit og gugma. Sa gugma lang. Naman. Turungan ko baboy. Gugma kay Nai-insurance ang kapildihan. Sinusugal ba ang love? Ah, ano nga sa'yo? Ha? Ano nga sa'yo? Man!